Bro, proceed pa ta sa next question Oo, ako. sige. Naisgot mo gud nimo ganiha na dili sayon mahimong blessor. Oh, dili. Kay daghan naman gud sa internet karon nga Oo. nahimo ng blessor. Oo. So, unsay proseso para mahimong usa ka blessor o usa ka tawo o kanang deserve niya nga mahimong blessor? Kani nindot jud gini siya nga hisgutan labaw na o sa mga bag-o nga gusto mo sulod sa espiritual. Sa uban nga ako ang maistoryahan ni ayo lang mo kalain, kay ang pagka-blessor manggod dili gina para sa tanan. Dagan manggod karon nakita nako sa online nga igo ra ingon nanay hope. Ditso tigbas blessor na ang tawag. Dili na sa mao. Ang pag-blessor manggod moagi jud ta pagka-kinder. Dili kay mo ditso tag pagka-college dayon. Ang uban nakabasa lang gamay nga PDF. Nuhuna sa sarili. Wa na. Nihimo ng blessor dili ingon ana. Kaya ako niagi ko pagkaharing bakal. Wala ko miingon nga niabot ko sa akong estado sa pagka-spiritual karon nga niingon ani rag kalit. Niagi ko pagkaharing bakal. Oh, tinuod na siya. Aduna pug koy ingon nga blessor pud sa haring bakal nga gitawag na mo si Tatay Bungot. Oh. Kana siya itudlo, wala siya ingon nga nagtudlo sa kuha kay sa pagkaharing bakal ako nano koy kahibalo. Sulod lang ko sa maong grupo kay legal man, okay man siya, makatabang man, kabalo po ta sa gagmay nga background sa haring bakal. Dito nako mas nasabtan di ay nga ang pagka-blessor adunay po siya number 1 ana dapat masaligan ka. Kay dili man gud moingon gud nga kay imong kang ingon nga blessor dagan man gud uban nga blessor nga di na masaligan. Uy, blessor gud na siya. Mao lagi niyang gibuhat kanang dadaot ang maong reputasyon ba sa maong nga grupo. Number 1 na dapat masaligan ka. Number 2, kung gusto ka mahimong blessor, dapat kahibalo ka sa proseso sa paghimo og gamit. Dapat kabalo ka unsang mga pulong ang kay dili man ta pwede gud moingon nga, for example lang moingon ko sa inyo ha karon og kani. Moingon ko sa inyo ha og pangkalahatan na depensa. Mga brother, mga sister, pangkalahatan na depensa. Unya kung nay mangutana si mag-unsa na nga pulong, moingon din ka nga around na. Dili na ingon ana pag once nga mahimo kang blessor ang numero 1 nimo yung buhaton kabalo ka sa proseso sa paglana kay kaning pag blessor lagi taas kay ni og proseso dili mo ingon nga na blessor nako karon na pagbasa nako mga PDF pagaugma blessor dili na ingon ana ha dili na ingon ana Tuig gina bro. ay tuig kasagaran mag blessor ka 3 ka tuig 7 ka tuig dili yun na ingon nga karon dayon kaya ang pag blessor manggod gikan pa lang nga sultihan ta mo sa tinuod. Gikan pa lang sa pagsulat sa papel ay pagsulat sa orasyon sa papel. Adunay pulong. Dili kay mingon nga nindot lagi ning pulong nga ako Sulat ka diretso. Dili. Dapat na kay orasyon before ka magsulat. Oo, na sulaton. Bago nimo na siya sulaton, aduna po siya pag-ampo. Mingon ka nga yana nga paghalad-halad. Na kay halad ana. Dili kay ingon ka kay basta kay gisulat mo na kasagaran manggod sa uban nga nanggawas karon sa online. Walay epekto. Bisan pag mingon ta nga ang ilahang pulong original, Sakto ang sakto. pulong. Ang ilang unahuna manggod nga basta kay gisulat lang gikan sa pagsulat sa pulong, pagpilo sa pulong, paglukot sa papel baron, pag imuha ba na siyang isulod sa maong garapa, aduna ni mga pulong. Kumbaga na mananghid jud ka. Na gina siya mingon nga mga pulong na siya. Dili ginaingon nga kay mingon kag basta-basta lang ka nga mingon nga na-blessor ka dili na gina siya ingon nga pulong gid siya. Di ka basta-basta nga karon o parehaan na karon. Nadagang kay sa mga online na nigbas na mingon sa blessor dili ingon ana. Pag mo ingon gani ka og blessor, kasaligan ka, kabalo ka sa proseso na kay knowledge sa maong mga gamit nga imong i-release sa tao. Og number 3 ana kung blessor ka sakto kag kahibalo. Di ka pwede nga mingon ka nga blessor ka na bitaw sulayan ka karon be. Butang nato ron. Namag ubang blessor dia nga gipang salvage. Di ba? 5 siguro to, 3 ka blessor nga nagpaila og blessor, dila na ko ibanggit nga usa nga grupo. Nangamatay nya sa ilang gidala ang titulo nga pagka-blessor. Wala ko moingon nga wala tay kamatayon o di ta matay. Ang ako alang ang titulo sa pagka-blessor dako kay na nga responsibilidad ba. Ngay usa ka blessor napakan og lampinig gidagan gipakaulawan sa mga tao gikatawan mao ba na nga inyong ipaabot nga titulo sa inyong pagka-blessor kung mao man na undang nga lang mo agi sa mo kindir. Dapat mapudgod sa mga imo kang blessor kabalo ka sa proseso
sa pag-blessing, pagbindisyon. Ano na may gitawag og numero 1 ang pagtawag sa gahom. Number 2, paghatod sa gahom. Ikatulo, pagsulod sa gahom. Ikaupat, pagbindisyon sa gahom. Bisig ka na lang upat. Ka basic nga imong may bawaan. Okay na po dili na ko sabot kay imura na siyang ingon nga naibawaan na nimo og blisor na kadili. Kailan ka nang upat. Nahugra na siya og basic lang ng upat. Basic Basic ka lang na kabalo siya. sa basic, Oh, ayaw na. dili jud ka dapat mag-blessor. Isa po na, pag blisor ka, knowledgeable ka sa mga sangkap, ngayon ibutan dili kay bisig unsa na lang imong ibutang kay kasagaran man gud sa depensa gud karon gud. Kasagaran sa ubang depensa, bisig unsa na lang ibutang. Sample ha nga mingon tag kanisya. Ang uban ng gawas nga blisor ang nagkasa, blisor daw sa ilang titulo. Depensa, gitawag nila og bote de gira. Pangpaswerte, pangpalambot ng kalooban. May ingon ka niya, depensa gidili man na mauwi. Mali gyud na siya, mali gyud na ako minsan Murag na mix na ang pampaswerte o depensa. Mo gyud akong ingon sa inyo ha gyud ha. Mali gyud na siya. Ngano man, anong maingon man og mali. Kani kuan siya, calling ni siya sa uban. Akong gi-call out ang uban nga nagpaka-blisor. Dili ko ingon nga hinambog ni ako. Akong gi-call out, dili pwede ang mao nga mga pulong panglukmay, pangnegosyo o pangpaswerte isagol nimo sa mga gamit nga pangdepensa. Kaya kanang kubol, tipas, tagulilong, dili buthan, panaktakan, mao kani usa ka kontra sa magnegosyo ka. Mura kasagaran sa uban, muso si spiritual, bugat ba na sa panginabuhi, bro? Oh, di ba? Muingon jud sila nga bugat ba na, basig bugat na. Muingon pug ka nga, di man ka ang uban, hadlok man mahalin, di mahalin. Ang uban na lang good, mamakak na lang sila nga pangkalahatan kay para mahalin. Para mahalin. Kana man mga butanga god nga moingon man gud ta nga kay pangkalahatan ni dili gyud siya mao kani sa gusto mo palit o gamit. No naa gyud ninyo og sakto ang tao gyud nga mobaligya sa inyo og mukasana. Dili gyud mo pwede nga magpataka-pataka na lang gyud mo og ingon nga magkasa mo. Kay lahi gyud ang maong proseso sa paghimo og ingon nga pangpaswerte ug maong depensa. Kay kana kung ingon kanang kubol kay kwarta ana. Kay kani magong orasyon isog ni siya dili pwede isagol ng mga mingon tag nga mga lumay kadya ron nga isagol nimo nga pangnegosyo kay mag-away man gud na sulod. Lahi man na sila di man pwede nimo isagol ang construction worker ug ang doktor. Di man na magkasinabot. Sama ra sa imong paghimo ani. Dili gyud na magkasinabot. Ilahi nimo. Lahi man ang energy sa pangakit sa tao, lahi pud ang frequency sa energy sa pangtaboy sa tao. Manang dili siya pwede i-mix. Mao gina siya kung ingon sa uban. Una sa mga blisor dia, bago mo imong blisor, mo ginayaangan ninyo nga matun-an. Una, proseso sa paghimo sa mga gamit, kabalo mo ba? Dili kay mapataka lang mo pabunit dia nga mao na ni nga bato unsa pa na ha. Inanglan nga makabalo mo sa mao mga proseso. Isa pod, need ninyo og tao nga motudlo personal. Dili sapat nang magbasa-basa mo mga PDF. Okay, ang pagbigkas pa lang daan ana. Daghan. Instructions. Daghang paagi. Pero dili gyud ingon nga sa isa ka adlaw, isa ka semana, isa ka bulan blisor na ka. Knowledgeable na ka nga pag-blisor, reliable na ka. Kaya ang pag-blisor titulo ka na sa usa ka spiritual nga division. Mao gina akong masulti. Ano lang tagaan mo mga impormasyon ba? Mao din ni day.